Adin, may lipa sa student na taga-bukid nga si Kabukid for today's video mga guys. Maadyong adlaw, so kaning nga adlaw kay padalo nga pukoy nga na sa garden kay manguha kog balantidyong og pipino. Unya mao to pag-abot nako kay ako dadyong gikuha ang balantidyong dako kaadyo. Dabong pa unta to si kaadyo, unya ako na lang gikuha kay ako laging ibaligja lagi. Purya budyag kaadyo akong mga tanom daghan kaadyo og bunga kaloyan sa Ginoo. Mao jud ni akong kalipay kay maka-harvest ko kung wala ko'y klase kay kanang akong ibaligya lagi makakwarta pa jud ko. Unya gikuha na lang po na akong balantidyong nga gipakatay sa juta kay napa may bunga. Unya giapil na lang day po nako og harvest og pipino kay dagko naman lagi kaadyo. Lami jud kaadyo sa akong paminaw nga naka-harvest nako sa kaugalingon nako nga gitanom. Ang una day nakong gi-harvest ingani kay ako nang gihatag kay kanang lami manggod kaadyo sa pamati nga makapanghatag ta sa atong mga tanom kay mutuo manggod ko ingan basta manghingantagon ka bulahan jud kag maadyo. Ang ako din gitanom nga pepino kay ubay-ubay jud si bunga maong nakapanghatag pa ko ani ni Dja. Unya gipamuto sa rin nako slag ice wrapper kay aron dili si Dja hilabtan sa mananap kay dili ko gusto gi-sprayhan og kemikal. Din sa wala mang dugay gamay na lang jud akong gi-harvest last na ni unya mao na ni tanan akong kuha gamay ra jud ni si Dja pero at least naa thankful na kaadyo ko ani unya ug maura to salamat kaadyo ninyo, God bless.